oy. Ay, agay! Sabi man gibuhat. Isa mo itong mga hapak mong kaoy. Ako tamapak ka. Galanta ko diri how to bunal da lubi na naliki nga lubi. Sa magabi. Bunaliki. Kabalo kang maghagpat. Kitautan ka, wa ka kalihok nila oh. Hagpat ka kamungkay nga naman ka. Kani ako lubi. Kisabay liki nga lubi. Ya, ako ah. Oh, dire gabi magkamulantaw na ako. Oh, dire. Uy, nga nang sige, pag ano pala taon mo ko nimo ha. Oh, dire. Di ba na mulantaw na ako lagi? Ano sige mo kakinala? Uy nga, galanta ra mo ko ato. How to kuan, magutan, makakuli ko ana. Una, salay mong kusok kay kamulantaw niya na ako di kamulantaw. Oh, kisabay mas liki. Katong iyan liki. O kani akong lubing liki. O, tanaw ba? Kisabay hain. Ano ko na klaro, ano yapak ko na klaro. Karo sa na tao balik, asikuan. Tanawa ra? Oh, mulantaw kasi lain dire na ako di kamulantaw. Tanawa dire. Oh, saan ang kapakuan? Oh. Basig ikaw na ko paliki o ani nooron. Kisabay liki na mo duha. Ha? Kisabay mas hait na mo duha. Dili, ikaw ang kuan, masait na imo. Wow! Masait na imo. Butang ako kay piyon tani mo na. Di ako di kaguro mo ta kakapi. Ikaw, hilig di ka mulantaw na ako dili.